Balo ako le may kuasang kuritum. Ibalik ka dang. Ikaw ra le kay negosyante bitaw. Insect bitaw. Pwede ka na ninda nga, sayang ron. Guys, gaban. Karon dai padung demi po alis siya. Log de sumig BJMP guys na. So guys, grabing mga takadug panahon. Gikan na mig BJMP guys, nandalo mig Mario. Ja, nagid ako ni Jang matuog si buong mapuhon. So kanang nay. Okay ra si Jang guys, pero pwede pa ni Jang gaawa. So, saan taman nga, schedule na mas 28 guys sa MRI o kanang CT scan. Mao ni kamingaw sa dujan ng tatay guys, kay nalagi sakit si tatay sinanay karon man nga nang agi medari tanan na tagi sa tatay dari sudron. Bingbing. Ha? Bingbing. Tara to. Didi muli. Muli ya, matun Cebu ma. Didi mo na do Cebu? Kami iban. Ha? Naman na duli. Ako mamin sa. Bisa malagitan sa tinga ko. Bikas ubay. Ikan ubay? Oh, lagi panantan sila, ah. Mura lagi gikas banyo dai. Agi mabuka ang masapa. Kita dai ko kadai sa gimi. Teleksikan ka. Di mo sa. Kinas ko gilanat. Dai. Dai bibing ka na. Ano, kutsing mo ka? Yung kinanang anak nay. Okay naman. Okay na. Naadyan ako. Ay, naadyan na. Ahong di pajikas din siya. Kira ang yoyo. Nagpajikas ko na si Danay. Langsod. O, dapat sa tayo dara kaluo, ikaw Gilantan pan. po na gabi. Gilantan po, dari Gilantan. O, masa kay nakakadun. Pa si yoyo. Tungkok ko sa tayo. Alagay sana sila dun. Ha? Alagay sana sila. Kumpok paninda. Di ay. Dapoy na ng piling. Umbot nga nun eh. Ano makain? Wakman. Sayo-sayo ang tato minyan. Sabi Grabe niya. nagkilaw ug O, balo ako nudang. Le, balo ako le, may kuasang kuritum. Ibalik ka dang. Ikaw ra le kay negosyante bitaw. Insect bitaw. Pwede ka na ninda nga, sayang ron. Kapoy na? Umiuban si Naman na po kayo. Uli masinsi, umiuban si Tiri. Lagi naman pa sa dyan masig. Ba, sige, patay na tayo mamanok doon. Naga na to ron. Karagang bantay. Halin bitaw litso. Hasay sanay. Dang, pagkaliguli dang kayo ihakan din. Ali ka dyan na nag-check up eh, sinusuka na sa gabi, at gabi, suka, na kami suka na po. Hama nagpasig kaptos. Kandihay? Di, bawas na po sila, basta ginusuka. Saan may pag-order nga diya makudari? Laboratory ka na si ay. Part, pwede ba ako mag-order? Nani, basta Gilantan wa? Gilantan. Yung sa pagluto na, nga Renda utso gilanap. Ako kay bawaran sila niya. Yes, kay- Ano yung tuloy? Hindi ko ginap, namin luto na ka na. Kang kaday? Kang ka? Pagkain na lang kita sa. Kanding kung giyon sa Oh, pagluto. di. Asa man ni-order? Pagkain na ka. Uli nga po na slim wheel, uli ni Mutir. Na, 12-20-25. Nasunod ko rin pa? Kani. Wa na. Awa na. Nga di ay, kuha na di ay, kanani. Namin pang hiwa. Panghiwa na kayo. Naging ka rin ha? Usap tengah lagi hindi dani. Basi ka rin. Di ada mama lagi kuha itu susur. Bilin dan ako tinihatag dali. Dang, udang. Sponsor Ang man. kanay mong order rin, dang ihatag na lang ni Romeo, pinaskuhan. Dapat ang sapot. Sama ko yung takwal sumiyo rin. Ano na? Sige, nga po ganin ay.
Oh, di sana daw kan mari. Bisig lahat na bisig na kaya nga dyan ito lang mga Ulit ka na may ulit. Nagpamasali na katong na ito tumaya. Ano jukot. Bisig si Hi guys! Abot-abot at bilari. Hello! Pahalipay sa ginikanan ni Zahid bisita. Kaya na yung mga sakit. Naso si tatay kinukubyubusin na naipid. Nakadala ko ginaskuhan hilanat. Gadot bes ko nilanat. Ito mo. Guys. Yes, kuwan ko nung hilanat. Tatay. Nanaipid. Ako may nag-una. Ay, tapad. Uso. Nagpapag ay mawintil na papad. Uso ron, bisa gasa kay hilanat sa panahon na. Labaw lugapak. Naglagapak. Diyan muli nami. Hi guys. Hala, parang ito masang naon. May rin. Di, imagine ni kung sa iPhone. Bato kasi nood no. Yun, ito. Hindi man ito sa personal. Dari, ito man. Ay, yan ang pag-ipon-ipon ay. Ang kamang apple ganyan. Kita ngam sih. Ito sa amin ay. Sa Maray. Tatay. Tawagan ko ni mo, abot na ako ko. Ato sa amin tay. O tay. Ay, sabi nga nang hirap kay. May radyo, may ija mangikos gandang gano'n. Tay, ato sa amin tay. Pwede na. Ay, Zol, sabi Zol. Ala kaya sana sila. Sige. Bisita. Kaya na sakit ang matiguang. Tawag ko ni Sana mo, kay, balik na ako. dama ka pa iwan. Abot ako ha. Sana kay pa iwan ay. Kaisubag nang. Sige. Kaisubag nang. Roy, sa mi Roy. At tumis ko an. Wow, unsa ka ko. Bye nay. Ato sa mi day. Apo na mi. Kami guys ya. Bye, ingat. Happy trip. Ito sa mi. Oy, para libang be. Saba. Purami na nakabuwa na daw. Abot ang adlaw purami. Dagro na tanan day. Bye day. Bayor. Dahil ilugang mo tulong. Oh, asa man ka pa daw day? Magsakay mo. Ay magban mo. Siris, di. Siris ra. Salamat tay. Bye atin. Okay. Happy New Year. Pagkamping dia. Salamat. Tara guys, nasa dami. Lapok ra ba? Siris. Naman. Oh, baba. Guys, yan ang Miss Valencia na abot namin. Ikan sa family house. Biduag mga tiguang. Gabihan mi guys, grabe uwan. Hey guys, dyan nami. Nakauli nami. Gipangitan nga na eh. Ano kung pa nahauli. So guys, nagabot-abot mi na to sa Purami, tas Julie. So nga na mga pinangga among tatay nanay. Okay naman sila. Sa istorya. Gipang trangkaso kay usulir na kaso karon labi na magma-admit na gabi kay kung si Aliana di ay mahito gida sa kuan guys sa asa gida sa gana ta sinter gida sa Aliana kay nagsuka sa gilantan ja kanang na ay gidang alis sa mga dito nagabot.
So ning biyahe man jud mi padug ubay na kuan din na guys sa mga nagsakay mga series, grabe na ipang ubog, ipang sipon, uso jud ron. Ninja. Grabe aga nang naay panahon karon kay ingat ta kay naa jud kanang sakit tungod sa bukod pa kuan og kanang panahon. Sige na. Anja ugma guys. Puhon-puhon mo biyahe nami og Cebu. Ay, daw may bawaan ni dun sa ning sakita. So, niya ko nakalay? Ha? Gara pinanggamos taka kon. Nalang ta maka-upload ang adler ko ana ka koy vlogger kahabol upload. Kisang dag panapon bing. Ikaw. So mo to guys, arang ka kuan ang pingtang tanan guys kay ag panahon. Napay ang kubo ko to sa rabi sakit ra bang gron kapasubak ko daan eh. So magkuan taron ding reading tas kurente. Bani ko ha. Na. Dara. Ni mo nag-upload. So na build ay. Wa pa. Natong tanaw na nato bilon. So grabe biyahe guys. Nang ja. Mabiyahe na pud mi. So guys, mga zodi ko pasensya sa mga inanak sa tanan-tanan nga mga nakadawat na pamasko last year. So karon mga zodi ko pasensya. Kay unahan sa aning atong kuan atong sakit kaysa kuan ja. Kay ba naman jud mo sa tabo na mo guys nga si Mario sa prisuhan ja. Nagabot-abot ang daghang problema so wa jud koy nahatagan bisag usa. Karon ja magpaimara ayog magpasitiskan ko. Mo na nga unahan sa ni atong kuan kanang sige na ni. Unahan sa ni atong kanang health. Sige na ni atong isa ni. Unahan sa ni atong sakit o patambaw sa ta kay lisod pud og kanang nay magpakaroon ng tanga natay kuan pero na tay gibati so kinahanglan jud guys nga unahan sa niyang sakit magiinan kong Mario nga kuan kananay nagtambaw lagi kay lisod og kanang naay buhayin na anja ang tanan simba ko bitaw. Mo to guys, sorry sa mga aguban ng mga inanak ng message sang messenger nja nga pinaskuhan dyan na iba na di mga uban nga pud mi nakailag sa kinsa mga jud pamasko so pasaylo alam sa kunin jud pasensya jud so mo na nga pasensya jud sa tanan-tanan unta makasabot mo basin sunod tuig makahatag nako so mo ang giingan nga pwede sa taron sa pamasko kay di man puna pulgas babing no kono di babing di pulgas ning pamasko depende ra sa kuan dia kanina ay medyo ko kahatag sa ang mga inanak daghang sukog mga anak no ko kahatag sa usa nila wa jud
Diya, sa mga pagumangken, sa tanan nga nakahibaw nga mga tagjuko pamasko nila karon wa dyan mo pisala sila sa Jumar wa gyapo anak kadawat tagpinutos kay wa jud nanglan jud magtipid para sa atong tambaw. So mana na nasa mo ka day okay lang day ino mo kuan day ino mag ubujisik natubang na bang kukugma? Hindi. Jadi buka. So guys, kanang na ay sabila ng istorya. Kanang ay bayan sa tagnan ay nilipay ko nga nagkuan dito nakabot-abot mi. Kay luhin tampog matiguang maray po di ko ray pong maduaw saan man nga ijahay naman tagkuan pamudyo dya wala naman to guys nalipay pag matiguang nga kuan ay yung mga anak muli dito si nanay kuan kanang ay murag agisang gibati kay gipa-check up man to sa Lunes na si Zay ning sumpong pagijang arthritis kay gaan lagi og mani ja mo to gi kuanan gi dasinan pa pud sa kuan kanang ay trangkaso sumalagi to. Pero di na sila mga init guys, wala na sila mga hilanat, ubo na lang magsipon na naandya. Gipalitang para may vitamins. O kuan, basa kasi pa may nagpalit og tambaw. Tusok sa ang kuan eh. Ay guys, ako sa patong nene di Guys, nagwasa din ko. Vitamins ha, kaya hindi sa puno na. Yes guys, ipalitan na vitamins. Nag-inom ko. Ubong taganina. Pagkuan mo, signal, kanina parang nahina na sila ko. Bibiyaan na sila guys, kay ato ko sibong patambang. Pa-check up. Delikado niya ang buhato nito. Nako. So, sila na dani guys, sila kadlo ko to sila rin mag-new inas bowl, may limpyo din niya sa kwarto ha. Kamusta mo si Papa me? Kira mo ng papa. Delikado din yung buhato nun ni Mami dito guys, kay magpa-MRI man. Bukas sa bulsa. Isunod sa murag Anja, binatang din yung ibuti ang iro ha. Agkay sila dito, ipaligpit o may nalibag-ilutos ko ang kay. Muchat naman ko na ako'y namikwanon. Problema ha? Mag-ampin mo dito ha. Anja, ayun imudat basan. Yung sarili niya, bumbay klase. So guys, sakit na pilang kan sa tagtag sa biyahe. Parang lilis mazurig. Kung saan niya po na ka? Oo, mana. Sige. Ragkar na sila guys. Kamu mas bubuhay po mo ati mani dyan. Oo. Mag-ampin mo dito ha.